kaigsunan niapos pinyahan nagpungko ko dire pag humana ko panagagsaging humana ko panagaog ka ng mga kahoy sa gabunay ko dire gamay kung tinaga nga saging ko okay diara yung tinaga so dire pungko ko kung ibidyuhan gamay ning akong pinyahan mao ni pinyahan ako pinyahan nga among tanom din padulong sa ubos ni taas sa taas na yun wala pa'y bunlay dili matabang ug ako ra po'y magbunlay kasuhulan pa ni nako kasuhulan ni nako padulong sa taas kay asas mga kanakahan ay kamuting kahoy pud among gitanom so nasulo pala gini kay gipangpis lang mo man walay nang man magsuhol pa ko ani magsuhol pa ko o pabunlay mao ni atong pinya nga dagko na bunga sa atong kakugi nangapay-kapay siya no so sumala pa sa atong mga kaigsunan po diha nga na nag-vlog na nag-reel kabukid daw mga kabukid jud kay naagod taning bukid ay bitaw tinuod bitaw so ni ako aning pinyahan sa among imabaw sa among balay okay salamat kay ninyo.